Tagum City. Lalaki gidudahang kawatan kay misulod og laing balay na dakpan sa mga residente. Exclusive nagapatrol, Elric Ayub. Perteng Luhod-Luhod sa 23 anyos kay si Mark Anthony Grado, taga Barangay 76 da Cebu, Canada, Davao City. Gapasayloon sa polis, human gireklamong misulod kini sa balay. Dito resita anunsyado sa Block 8, Latin, Anthurium Street, Roseville Subdivision, Buhangin, Davao City, alauna kaginan ng kadlaon. Mato na James Anthony Adolfo, naamtan niyang namiliog kabatunan ng sospek sulod sa balay. Dayon kalit kini midagan. Maya na lang kay naamtan siyang silingan na dakpan ng sospek. Misulod, namili ang kwarto sa sala, sir. Oh? Nga. Nagilakan ng atubangan kay basig makagawas siya ba? Alas 12 na sir. Ngani na sir, bali na sir. Nakita na ko ni sir, ngano hangak siya. Walay tao gud sir naghihangak except lang mga kauban mo kay nagukod aning mga kawatan. Sa Buhangin Police Station, nakuhano ko kutsilyo ang suspect. Hugot nga gihimakag sa suspect ang pasangil. Mayingong igo lang kini mihatod siya ang kaila sa mong dapit. Unya, pagatod na ko sa iya ni diretso ko gawas. Unya, labtan ko sa mga katong mga lalaki. Nag-istorya ko na lang hilabot daw. Dako ang pasalamat sa tagbalay. Ganabilin sa sospek ang ilang tablet. Pagsibat nini sa likod silang balay. Giandam na sa pulis ang kasong ipasaka. Batok sa sospek. Elric Ayub, ABS-CBN News, Davao. Sa gunsong gipabutan sa gituhang miyembro sa New People's Army,